Mandawi City Hall mipagaw-susab og kamanduan sa pagpatuman og curfew matag gabi. Lakip na ang sayo nga pagsira sa mga establishment aron mahipos ang katawhan sa mga kadalanan. Dili community quarantine ang nahitabo sa syudad. Apan hugot usab ang mga lagda nga ipatuman kini. Si Nico Sereno sa report. Sa executive order nga gipirmahan ni Mayor Jonas Cortez, gilatid ang mga lagda aron kalikayan ang pagkatap sa COVID-19. Gidasig ang mga mandawihanon pagtuman sa proper hygiene ug sanitation, lakip na ang social distancing aron paglikay sa sakit. Kansilado karon ang klase sa syudad, lakip na ang tanang dagkong panagtapok, tournaments ug competitions. Gikansilar sab ang mga kalihukan sa fiesta sa Dakbayan karong Mayo. Gimando ang implementasyon sa curfew sa Mandawi gikan sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa buntag. Ang mga business establishments, lakip na ang mga malls, gimanduan nga mangabli kutublang sa alas 8 sa gabi. Gidasig sa syudad ang mga kapitan, health officers ug ubang government officials pag-monitor sa mga posibleng kaso sa kabarangayan. Kini kundo na may mga bag-ong salta sa ilang dapit. War against COVID-19, no? Kitang tanan, this is a worldwide pandemic nga angay nang kita magpakabana. Giklaro sa mayor, dili hinuon community quarantine ang giimplementar sa Mandawi. Apan gilatid lang ang mga lagda aron kapugngan ang paghitak sa COVID-19 cases. Mismo ang atong Mandawi Chamber ni pasalig yun sa enough supply, no? Considering ang Mandawi naanganhi ang mga manufacturing, they assured us of sufficient supply, no, of goods nga unta dili ta mag-hoarding. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.